Hoy, Bubang! Hoy! Maman! Nakabalo na ka? O sa may ako dapat mabalaan? Ako'y nasagap nga chismis ato nga si Squirdo kuno ibo kuno kay nimo. Hoy, pasagat ka. Sa'yo pinaginabalitaan na imong nasagat. Dili, mo ingon ni Elmer nang si Squirdo kuno nabuang puno kay nimo. Pasagat ako gyon. Kabati kinakog nawon. Maugani, di ba? Kapati kayo ana imong nawon nga maibog si Squirdo nimo. Mauroy, nga ba pagigig kog ilok? Tinuod jud ka day. Ngano po naibog ko na si Squirdo? Dili siya ma-discourage ni mo makatimaho na imong ilok na building ang hita man na imong ilok. Di siya malanag anag makatimaho. Ambot naman na ya day. Mamang naibog na akong ubot. Unya ko na una day. Lagong po kay kog ikot-ikot day. Tinuod jud na day. Dugay na jud kay kung nakabantay na ka ng mga ligot ang pasot kag pulo papuok nang makalantaw gyud ko anang igot-igot nimo nang ito maka dili siya hilasan na magalantaw anang building ito makanissus ko ginog maako ana day hilasan gyud ko anang igot-igot. Mao, nga ba pagigig ba day? Gusto ka day nganong naibog man nimo si Squirdo nang mismo akong kaugalingon man gani di ko ganahan makigisulay nimo atubang kay pirti ba kay na imong baba makalanag kay mura ka gaugom o patay ilaga na mo alis nga nakabaho na imong baba. Kung gusto po day akong dalong ka na punog-bungog. Usagi mo na day nang tigbian kay ko na ka na magatapat ang duha magaling ko tani magasiklip ko na imong Jesus ko Ginoo pagka mura ginaog sambag nga nahinog nga napulo ana imong dalong gali pagkatigbi kayo nimo day. Kasi nga na mo day. Nga naibong na ko si Squirdo. Si Elmer. Sige nin tawuhan ni atuon ako na. Hoy asa magaday? Ako atuon si Elmer. Ulat ako sa ubanan ka nako. Aga! Ano sa mga ka? Sa katinood mo gipanapi. Nga ako kuno gibungog. Baho ko baba. Gayon kong nawong. Itam na ako ang igot-igot. Dino, ko ko na nabiyana. Aminado man ko na tinuod na. Pero dili pang makikon mula kay labot. Kasi ba nabi ni mo, uroy? Na ano na ba yun ako kaingan ikaw ang tabot no? Lalaki mo ang takay kang dako. Mamatabihan magkakayo. Tinugag ba, Roy? Nakabalo ko. Pero dili na maabot nito sa punto na may panamay ko mo anak kay makaulaw kayo. Kasi ba ko na kabi pula man ka, Roy? Dili pang guna mo ikuan ang paghilom lagi wa kay labot da. Ikaw ha, tapag tarong ano mo kinaiya. May pagtarong mga anak mo ka nakulam ko na nabiyana. Tarong kasakit kayo. Paninila na mo ang gibuhat ako. Pasagabi pula man. Kasi ba sagad istorya Ilan mo. ka nako day ugili si Elmer. Paghilom lagi. Kana si Squirdo di na ang tinuod maibog na ko. Mama pasagad-sagad na ko panabiana. Hindi na mo naibog ni Miss Quirdo. Pero wa kay katulog ng ibog sa mo. Nga na ba ko kay ko ba ko kuan. Gibong ko si kuan. Palinda. Hindi mo kay mo na. Dili kaingon ako si Alberta. Dili na mo.